Mabulokong Gaston Park ug Cagayan de Oro City Hall ang masaksihan sa mga Cagayanon nga mula sa lugar. Human gisugdan na ang Symphony of Lights. Timailhan sab kini nga nagsugod na ang Pasko de Oro 2024. Ani ang report. Bibo og puno sa Christmas lights nga Cagayan de Oro City Hall ug Gaston Park ang motimbaya sa mga mobisita sa lugar. Kini human gisugdan na sa Cagayan de Oro City LGU ang Symphony of Lights o ang pagpasiga sa mga nagkadaiyang suga palibot sa City Hall ug Gaston Park nga gapakita sa nagkadaiyang Christmas symbols. Matod sa LGU, nakasentro ang mensahe sa kasaulugan sa Kapaskuhan karong tuiga sa gugma, paglaom ug pag-uswag sa syudad nga giilang City of Golden Friendship. Iyang gipakita kanato ang iyang kabililhon sa tanang hutong sa katilingban. Iya kitang gipasabot nga unta sama kaniya aduna kitay maayo mga relasyon sa tanan sa atong katilingban, labi na ang mga katawhan. Gawa sa pagsugod sa Symphony of Lights, gianunsyo sab sa LGU ang mga nagkadiyang aktibidad nga giandam subay sa kasaulugan sa Pasko de Oro 2024. Pipila ni ini ang bangga sa Daigon karong Disyembre 12, Pascorela Competition ug Marching Band Competition karong Disyembre 18. Sa atong mga kalihukan, nga unta ang tanan natong kalihukan, nakasubay sa kaayo sa atong Ginoo ug adunay paghatag ug bili sa panaghiusa ug pagtinabangay alang sa usa ka katuyuan nga mao ang paglambo ug ang hingpit nga kalambuan nga naa kauban ang katawhan. Natapos ang programa, pinaagi sa usa ka mabulokon nga fireworks display nga giandam sa LGU nga giatangan sa mga Cagayanon. Kauban si Roland Cañas, Cyril Chavez, 1 Mindanao.